Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulon ang PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montimayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay nining tungura sa inyong usab nga pagpatalinghob diri kanamo nining tulumanon usab sa mga lagitong lamdag sa kinabuhi nga ginubala kini ni Master Tomas D. Winyo Sr. kinsa mo ang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Kristo sa dinipa siya sa kalibutan. Huwag ako magapanginaot nga sa panalangin sa balan nga magtutudlo, makadangat unta kaninyong tanan karon nga nagasunod dining tungura aron sa ingon ni ana sayon kamong makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunin namong ikapadangat nga na kaninyo tungod kay kini mo may gitudlo ni Master diri kanamo o padayon usab kini nga mo igatudlo nga na kaninyo. O kini nga tulumanon padayon nato nga babati sa maong sibiyahan sa DYLA. Magsugod kita sa oras alas 11 antud sa alas 12:15 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O inguman usab sa uban nga dapit padayon usab kana nato nga bati sama dito sa sibiyahan sa DYHR sa Toledo City sa oras alas 6 alas 7 ang takna sa kabuntagon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O gyuman sa butong binumangahan Cebu sa region natin sa oras alas 12 hangtod sa launang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O gyuman usab didto sa dapit sa Cagayan padayon gyapon kana nato nga mabati sa estasyon sa DXKO sa Teleradyo sa oras alas 12 hangtod sa launang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O ingon usab sa Villanueva padayon gyapon nato nga mabati sa Kabusis Radio sa Villanueva ug ingon diya sa DXRU sa Ultra radio sa Cagayan gyapon padayon gyapon kana nga bati sanglit ang atong programa mikabat man kini sa 28 na ka mga radio station nga atong nasudlan pinaagi nini mga langitong lamdag sa kinabuhi sa tuyo ug tinguha nga may buluan og masabtan ninyo ang mga doktrina nga gibarugan sa pagtulon ng PBCM nga diin naa na kami nagpamatuod sa katulong dapit sa panahon dinin ang Espiritu Santo mao ang among gipamatud-an nga natuman kana sa balaan ng magtutudlo Divine Master Tomas D. Winyo Sr. Og sa dili pa ang lain nga alagad magapaila nga na kaninyo gipahibalo di ay namo sa branch number 35 no sumala sa pagpaybalo usab sa atong chapter Presidente Pilo Sibilia nga aduna kitay paghimuon nga meeting sanglit ang karong pitsaha mo kini ang atong regular nga meeting matag bulan matag katapusang bulan o katapusang Domingo sa bulan busag yangyo ko ang tanang sakop sa branch number 25 sa pagtambong sa maong meeting atong paghimuon karong hapon ngadto sa atong balay sa atong chapter president diya sa Walis Mandawi City sa balay nila ni Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia. Pusa sa tanan nga mga nakadungog giyangyo ko ang inyong mga presensya sa pagtambong niining higayuna. Og ingon usab sa pagpangmusta sa tanan no sa mga sakop dinidapit sa atong branch nila ni Sister Maregunia nila ni Sister Lucy Fanta o ni Sister Angela Flores dia sa Konsolasyon o nila ni Sister Ivy Valenzuela o ni Janice mayong pagpatalingog usab ninyo nining tungura o ingon man usab dia sa Katarmano Cordoba nila ni Mr. and Mrs. Duroy o ingon man usab sa tanan nga magsiunan labi na dito dapit sa atong chapter sa Bohol mayong adlaw ninyo tanan karon nga nagasunod nining atong programa o dito usab sa Kabantog sa Ormoc nila ni Brother Pamundi Drigo Pamundi o ni Brother
Danilo Aing. O gyud man kalaki po sa dapit sa Toledo City sa atong chapter nila ni Mr. and Mrs. Eugene and Vicky Dusina, o ingon man nila ni Igsuna to nila ni Edward Las Piñas diya sa sakop kini sa Toledo gyapon, mga mahal namo nga maigsunan. Og sa tanan na lang mga kaigsunan og sa mga tigpatalinghog nining programa mayong adlaw kaninyong tanan. O kalakip dahil dito sa atong compound sa atong main office nga diyan na diya ang atong executive, at the same time atong Chief Minister Reverend Charlie Eugenio og kauban sa iyang kapikas si Madam Gaga Eugenio. Og sa tanan lang nga nagpatalinghog nin tunguraw kaniya pa ihatag ko pa sa lain nga lagad magapamusta usab siya nga ha kaninyo. Kumusta og mayong buntag usab kaninyong tanan, kini usab ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Magadapit usab kaninyo sa usa ka taknang tulumanon sa mga langitong lamdag sa kinabuhi. O ako usab nga mga awhag usab sa tanan nato gayon nga mga listener, og ilabi na usab sa naglantaw sa YouTube og sa Facebook. Kumusta kaninyo og kami maghinaot nga anak mo sa kabaskog sa lawas aron nga kana mo inyong magamit sa pagsunod nining atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ug ako na lang pagumusta ang tanan gayon nga mga membro. Hurot na lang gyud, yun pwede nga matagsa-tagsa inyong pangalan sa pagpangumusta tungod sa napakadaghan ninyo. Mao nga kumusta na lang yung hurot kamong tanan karon nga mga membro o ilabi na usab sa atong mga higala og mga suking tig paminawan. Ug natong Domingo wala kita makasibya dinhi tungod kay aduna man kami conference dito sa Cagayan de Oro, mao nga wala kami makasibya dinhi sa mga istasyonan sa DYLA tungod kay kanang Agosto 19 mao man ang minuta spiritual birthday sa magtutudlo o kana nagmalampuson ang maong pagpahigayon sa maong conference, mao nga wala kami makasibya dinhi sa mga istasyonan sa DYLA. Mao nga aniya kami karon balik na usab tungod kay nahuman naman ang conference nato dito sa Mindanao. Bueno, ang atoa karon nga paghisgutan Brad Samuel og ako di ay nga mga pagpangumusta di ay no kang kuan sa ato ang usa ka igsuon nga mao si kuan ni siya no sa mga mao si kuan Sabino Divino. Ug I hope Rab nga naminaw ka karon ug ikaw naaman karon diha sa Kibawi Bukidnon aduna may mga pangutana nimo. Bueno, imo lang sundon kining programa ha sa ato ang programa dinhi sa DWLA tungod kay naamay imuhang mga personal nga pangutana. Mao nga kalabot gahapon kini sa inunta lugar nga imo ang gustong may bawan kabahin sa langitnon nga magtutudlo. Busa padayon lang sa pagsunod aron nga imo mapaminawan ug unsa ang buot ipasabot sa imo mga pangutana. Mao nga lang ako lang kang ingnon nga padayon na gyud ang pagsunod diri sa mong istasyonan ug ako nalipay ug kami nalipay sa imong pag-agda diha sa imong manghod diha sa Montisuerte Carmen Bohol nga ikaw di ay mao ang nagpahigayon sa maong branch din ha o ikaw usab ikaw diha dapit sa Kibawi Bukidnon o kami nalipay usab tungod sa imuhang makugihon nga daghan di ay ang imuhang mga na membro diha pod sa Kibawi Bukidnon ug amo kang pasalamatan ni ana sa imuhang kakugi sa inunta nga pagdumala gayod dinhi sa tuang pagtulunan sa PBCM o kalangit nun lamang nga magtutudlo Divine Master mao ang maghahatag og panalangin kanimo Brad no Sabino Divino ug manginat ako nga ang kabaskog sa lawas ana kanunay magauban ang Dios nga Espiritu Santo ug mao lamang kana. Bueno Brad Samuel duna may nagpadangat kanato usab nga kini ato naman ning gihisgutan dinhi sa kahanginan apan ato lagi hapong balikon para nga kadtong mga katawhan usab nga wala mahibalo kung unsa ang pamaagi sa mga nakasulat sa Biblia. Mao nga ang ato karon nga iya manggong gipasabot nga ngano man daw nga wala namang kunot na magwali sa amahan
Unya gani pa man mao man na ang gipamatud-an sa nagkalaing mga reliyon sa Iglesia ni Cristo ni Manalo nga ang amahan kayod mong ilang gipadako ngano man daw nga wala naman kuno nato iwali. Unya naapoy ila pong gingon nga bisan pagani daw ang atong Ginoong Hesukristo dili man daw kuno maong sentro sa atong pagwali nga unta mao man kuno kana ang inungta nga gituhuan sa nakalaing mga relihiyon. Unya naapapoy ilahang gipangutana diri kanato nga mubalik man daw ang atong Ginoong Hesukristo. Busa higala manghinaot kami nga magsunod lang ka dinhi sa maong programa dinhi sa DOLE aron nga mahinayan namo sa pagtubag ngano nga kami nagpamatuod nga ang atong Ginoong Hesukristo di na mo balik samantala na ay inyong gigamit nga mga sitas nga mga ubay-ubay pod nga mga sitas nga si Kristo mo balik amo ka nang hinay-hinayan sa pagtubag para mahibaw-an ninyo kung unsay gyud ang katarungan ngano man nga nag-ingon kami nga ang Kristo di na mo balik. Duna kanay mga minunta mga kamatuoran nga amo ang gisandigan sa Biblia mao nga amo lang ahagon kanimo nga magsunod lang gyud ka sa programa kay ato maning gianam-anam ang pagtubag sa mga kahigalaan og mao kana karon ang among awhag diha kanimo. Og sa dili pa din nato sugdan Brad Samuel ang ato ang mga pagtubag mao nga ato sab nga ipabalo diay sa ato ang mga listeners ug sa atong mga higala nga kung sila boto sab nga mag-text ug mangutana ug unsa ilang mga pangutana diri kanato ang atong numero sa TM atong isulti dinhi Brad Samuel aron nga ila usab mahibaluan aron nga kun do na may hinunta nga mangutana sa about sa atong doktrina welcome kita sa pagtubag ni ana. Ang ato ang numero sa TM 0955-11-38-128. Amo Usbon ang amo ang number sa TM 0955-11-38-128. Ug sa dili pa nato sugdan Brad Samuel ato dang giawhag ato magkaigsuonan sa pagtulunan sa PBCM nga tambongi ang ato ang meeting karong hapon kay para mahibaw-an nato ug unsa ang mga kalambuan kay importante kini nga ato ang pagahisgutan ug amo sa awhagon usab sa mga kaigsuonan dinhi sa syudad sa Sugbo ug ilabi na sab sa pagtulunan sa PBCM ato mga membro nga kung do naman kami gugma lugar sa inuntang pagtabang sa atong programa dinhi sa istasyonan sa DYLA. Welcome kami ni ana sa pagdawat sa inyong tabang kaya ron nga ang atong programa dinhi sa mga istasyonan sa DYLA mapadayon kini tungod kay kini mauman ang atong buluhaton ang pagmisyon pagmantala sa Espiritu Santo ug kana gisulti naman sa atong langiton nga magtutudlo nga mao kana ang atong misyon kay sa una balay-balay man ta house to house man ta ay gani kay karon na anak kita sa radio station mao nga giyawhag namo sa ang mga kaigsuonan nga nagpatalinghog karon kung kinsa man ang willing nga mutabang sa atong programa nga dili kini maputol ang atong programa welcome kami ni Brad Samuel sa pagdawat ni anang inyong hinabang ba na lang pila basta ang ato lang nga mapadayon atong programa kay kana mao man atong buluhaton isip kita mga misyonaryo ug misyonarya diha sa Espiritu Santo ang pagpailaila. Bueno Brad Samuel ani kita sa ato ang tema ngano man daw o nga dili naman kuno kita nagwali sa atong Ginoong Jehova ug unsa man sab daw kuno ang tinuod nga katawhan sa Dios kanhi sa unang mga panahonan kay naghisgot man daw kuno kita og tulo ka kapanahonan ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Karon Brad Samuel sa Biblia bay naa bagyod na record bagyod sa Biblia nga doon nagyoy tulo nga gisgutan Amahan, Anak, Espiritu Santo. May tingali mo basahon ang San Mateo aron sa paghatag kanato og kalambuan ngano nga naa kita sa prinsipyo nato o doktrina nga naa
ang ikatulo ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Aniya Brad Cesar, tod kay nagtudlo man kita nga ang pagpadayag sa Dios na bahin kini sa tulo nga gisgutan sa Biblia nga sa matud pa nimo dunay Amahan, Anak ug Espiritu Santo ug kana naa ba na sa Biblia, naa na sa Biblia Brad Cesar, ug ang maligo niya nga prueba atong pagbasahon ang nakasulat siyang kapitulo 28 bersikulo 19 ang atong pagbasahon gingon. Musa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpangautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak, dos, ug sa Espiritu Santo. Busa doon na tulo ka pangalan ang gisgutan sa Biblia, Brad Cesar, nga ang atong gipamatud-an niya nakita nagpamatuod sa dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nining atong panahon. So dili na to malalis Brad Samuel nga dunay gisgutan nga tulo sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ug ato pagong dugangan nga dunay gyud tulo. Atong basahon ang Holy Bible King James Version sa 1 John chapter 5 verse 7 unsay gingon dinhi, for there are three that bear record in heaven, the Father, uno, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Sa atong nabasa sa Biblia, Brad Samuel, doon nagyudi ay tulo nga gitudlo. Ang Amahan, ang Word, ug ang Holy Ghost. Karon atong sisahon Brad Samuel, kinsa ba kining Amahan nga gisgutan sa Biblia Malakias 2:10 Brad Samuel, atong itugan ngadto sa mga katawhan, kinsa ba kining Amahan sumala sa Biblia aron makoincide nato ang tutulo nga gisgutan Amahan, Anak ug Espiritu Santo, mao katong God the Father and the Word and the Holy Ghost. Kinsa ba kining Amahan sumala sa Biblia? Aniya Brad Cesar, basahon kaning nakasulat sa Biblia kung kinsa kining Amahan nga gisgutan sa nakasulat sa Biblia, kay tulo lagi ang gipamatud-an lugar sa nakasulat sa Biblia nga nahimong witness, saksi lugar Sa langit. Oo. nga kanang Amahan, Salang. o Anak Para ug Espiritu diretso. Santo. Basahon ta kung kinsa kining Amahan sa Malakias 2 bersikulo 10 gingon, wala ba kitay usa lamang ka Amahan? Matud pa lugar giagi pangutana, dili ba usa lamang ka Dios ang nagbuhat kanato? Ngano man nga naga maluibon ang tagsa-tagsa kanato batok sa iyang igsuon sa pagpasipala sa tugon sa atong mga amahan. Busa doon na daw gipamatud-an, gipayagi lang pangutana nga wala ba daw kitay usa lamang kaman ug kinsa kaning usa lamang kaman nga giagi pangutana, matud pa mao kini ang Amahan nga Dios sumala sa Biblia, Brad Cesar, nga atong nabasa. Okay, karon nagisgot ang Biblia, kinsa ba kining Amahan? Gitugan pud na sa Biblia. Ako basahon ang Isaiah 64 bersikulo 8 nag-ingon, apan karon o Jehova, ikaw mao ang among Amahan. Kami yuta nga kulunon ug ikaw mao ang among magkukulon ug kaming tanan binuhat man sa imong kamot. Sa ato nakitang payag sa Biblia, Brad Samuel, dunay usa lamang kaamahan. Kung kinsa ang Amahan sumala sa gipatinaw sa Biblia, mao ang atong Ginoong Jehova. Karon kanang Jehova ba, Brad Samuel, mao ba gayud kana ang ngalan sa Amahan sumala sa gipakita sa Biblia? Sumala sa Biblia, Brad Samuel, unsa ba? Kana bang Jehova mao ba gyud na ang ngalan sa Amahan sumala sa ato mabasa sa Biblia? Aniya Brad Cesar, ang tubag sa Biblia, kung kinsa kanang ngalan sa man sa imong nabasa, Jehova man na, pero kanang ngalan nga Jehova Mao ba gyud na? gyud kana ang iyang ngalan. Oo. Amindado ba gyud ang Dios nga si Jehova nga kanang ngalan na mao gyud na ang iyang ngalan? Oo, aniya ang maligong prueba niya na, Brad Cesar. Basahon ta ang Isaias siyang kapitulo 42 bersikulo 8 gingon, ako mao si Jehova, kini mao ang akong ngalan. Matod pa sa Dios nga si Jehova, ug ang akong himaya dili nako igahatag sa uban ni, matod pa ni ang iyang akong pagdaig sa mga linilok nga mga larawan. Busa kana di ang Amahan nga mo si Jehova, giangkon kana sa Dios nga mo si Jehova nga kanang ngalan na mao gyud kana ang iyang ngalan. O klaro kayo, Brad Samuel, nga
ang ngalan yun di ay samahan, mao ang atong Ginoong Jehova. O kana napamatud-an nato sa Biblia. Karon, ikinsa ba usab ang gisgutang word nga gitawag og anak? Sumala sa Juan nga imong pagbasahon Brad Samuel sa iyahang kapitulo 1 bersikulo 2 ikamangatos 14, kinsa ba kanang word sumala sa Biblia? Aniya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa giingon mga sutas kung Sitas? sitas kung kinsa kanang word matud pa sa Juan siyang kapitulo 1 nga tagapahayag unya bersikulo Bersikulo 2, Bersikulo 2 no niya 14. tama 14 lang atong pagbasahon gingon matud pa kini siya sa sinugdan uban sa Dios kay paghisgot og sa sinugdan first gina kay di man may tabo nga kanang ang sinugdan dili na mahimong first gingon matud pa kun imong ibasahon bisag isugol sa uno ha niya 2 sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong kini siya katong pulong sa sinugdan uban sa Dios. Unya kung kinsa kanang pulong nga uban sa Dios, unsa lugar ang iyang gihimo niya na diha ipadayon nato sa bersikulo 14 matud pa ni Brad Cesar. Ang pulong katong mao ang Dios uban sa Dios nahimong tao ug ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran ug among nakita ang iyang himaya nga ingon sa paggadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. Busa kato di ang pulong sa sinugdan nga mo katong word nga sa sinugdan nga mo kanang first nga mo kana ang mipuyo nga tipon sa tao ug nahimong tao matud pa sa atong nibasa nga matud pa sa bersikulo 14 ug ang pulong daw katong word nahimong tao ug ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran ug among nakita ang iyang himaya nga ingon nga sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. Sa ato pa nga ang kato daing word walay lain gitawag og anak, wala may lain nga gitawag og anak, mauman ang atong Ginoong Kristo sumala sa San Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 23. Klaro man kayo na nga ang anak mao ang atong Ginoong Hesus o Hesus Kristo. Karon sa Biblia, kay giingon man sa Biblia, for there are three that be record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Doon na daw tulungan na record sa langit. Ang pangutana, kinibang amahan na abayod ni sa langit? Basahon ko ang Biblia, aron atong kapamatud-an, nga kining amahan na ayon ni sa langit. Nag-ingon, ayaw pagpadalia, pagsulti ang imong baba. Ug ayaw pagdalia, pagpamulong ang imong kasing-kasing sa bisan unsang butanga sa tubangan sa Dios kay ang Dios ato aman sa langit. Kung maunabasa nato nga si Jehova nga Dios naa sa langit, so natuman ang giingon Unsa nga sitas? Unsa nga sitas na Cesar imong gibasa? Ecclesiastes kapitulo 5 bersikulo 2. Karon si Kristo naman Brad Samuel, kini ba ang word nga hingalan og Kristo naa ba pod ni siya sa langit sumala sa Juan 6:51 Brad Samuel aron mapamatud-an nato nga there are three that be record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Ang pangutana, kini bang anak nga maong atong Ginoong Kristo nga gitawag og word gikan ba pod ni siya sa langit sumala sa Biblia? Gikan gina sa langit Brad Cesar kanang word nga mao ang atong Ginoong Hesukristo matud pa sa atong mabasa sa Biblia kay matud pa sa Juan sa kapitulo 6 bersikulo 51 kon atong patalinghugan
ang gipahayag lugar sa Biblia matud pa ni Kristo, ako mao ang buking tinapay nga nanaog gikan sa langit. Bisan kinsa nga mukaon niining maong tinapay, siya mabuhi sa dayon, ug ang tinapay nga akong igahatag alang sa kinabuhi sa kalibutan mao ang akong unod. Musa napiho nga kung kisa ka ng word di ay mga malabo nga matuna sa Gikan pinasudan maputa siya sa langit. nga mao nang pulo nga natuman kana sa atong Ginoong Kristo, kana napiho nga gikan usabe kana sa langit. O, klaro kayo, Brad Samuel, nga ang atong Ginoong Hesukristo gikan sa langit. So napamatudan nato karon kini ba usab ang Espiritu Santo. Kay tuluman ang gisgutan sa Biblia, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Kini ba usab ang Espiritu Santo gikan ba pud ni sa langit? Oo. Basahon ka ang unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 nagingon. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapaybalo na kaninyo. Pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Asa day gikan kining Espiritu Santo, pinadala gikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manlunda nangandoy sa pagsudong. So natinaw na to Brad Samuel nga sumala sa atong gibasa, for there are three that be record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Kana ba nga na-record diha sa langit na abagyod na ang tulo naa, si Jehova naa sa langit, si Kristo naa sa langit, o ang Espiritu Santo usab naapod siya sa langit. Sumala sa gipakita sa Biblia sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. So napamatudan na to Brad Samuel nga naayod ay tulo karon atong hisgutan pag-una kining Amahan. Sumala sa Biblia, Brad Samuel, kini bang Amahan sumala sa Biblia? Kini bang Amahan nga mao ang atong Ginoong Jehova? Gimantala ba kini sa katawhang Israel sumala sa atong mabasa sa Biblia, Deuteronomy? Niya Brad Cesar, kaning Amahan nga mao si Jehova, gimantala usab kini sa iyang katawhan nga Israel. Matud pa sa atong mabasa dinhi sa nakasulat sa Deuteronomy sa kapitulo 32 bersikulo 3 ug 4, inyong patalingugan gingon, kay gamantala ko ang ngalan ni Jehova, padakaon ninyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan mga matulid Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan. Siya matarong ug matulid. Musak kini di ngalan nga saman nga mo si Jehova, gimantala day kiningad sa mga katawong Israel sa pagbantala nila nga ang ila gibantala ngalan nga Jehova ug kalakip usab niya na ang titulo nga bato sumala sa atong nabasa sa Biblia nga mo kanang titulo samahan nga mo si Jehova. Mabasa ba na nimo Brad Samuel nga bato gyud ang titulo sa Amahan sumala sa inyong gipadayag? Basahon ta ang naksulat sa Salmo Brad Cesar aron pagpiho nga kanang Amahan nga mo si Jehova ang titulo niya na nga nang mogyod ang bato, kay sa atong nabasa sa Deuteronomy naman kalapit ka bato, pero agi prueba dugang prueba nga katangalan nga Jehova nabagyod siya titulo nga gisgutan o nian sad siya. Salmo siyang kapitulo 18 inyong patalingugan sa bersikulo 2 inyong pagpatalingugan, si Jehova mao ang akong bato, ang akong kuta ug akong manluluwas. Dios ko kanimo mudangop, Dios ko akong bato ug kanimo mudangop ako tamingko ug ang sungay sa akong kaluwasan ang akong hataas nga turi. Busa sa pagmantala nila sa ngalan nga Jehova, giapil nila sa pagmantala ang titulo ni Jehova nga mao ang bato sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon, ang mga katawhan nga gitawag o Israel, kay nagisgot man ta nga ang unang katawhan nga mao ang Israel. Naa ba gyud sa Biblia nga ang tawag sa katawhan sa Dios gitawag gyud og Israel sumala sa ikaduhang Samuel?
Anya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat lugar sa Biblia Brad Cesar nga nagpiho kana nga ang katawhan sa Dios gitawag yung kana ug Israel tod kay kana mao kana ang iyang gipili sumala sa atong mabasa sa Biblia. Basahon ta ang prueba sa ikaduhang Samuel City Jes ug kini usab nga iyang gipili siya pod ang nahimong magtutukod sa maong katawhan nga Israel. Sa kapitulo 10 sa kapitulo 7 bersikulo 10 sa ikaduhang Samuel kama 24 inyong patalinghugan giingon ug ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel ug magapahimutang kanila aron sila magapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit ug dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Busa ang Dios nagpili sa maong katawhan nga Israel sumala sa basa ug sa iyang pagpili siya pud ang nahimong magtutukod sa maong katawhan sumala sa bersikulo 24 kung antong ipadayon ug ikaw na nagatukod o nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw yuba mahimong ilang Dios. Busa ang Dios di ay nagpili siya sa iyang katawhan nga Israel nga ang Israel mo'y nagmangilang gimantala si Yuba ug si Yuba nga nagpili sa among katawhan nga Israel siya pud ang nahimong magtutukod sa maong katawhan nga Israel. So dili ta supak Brad Samuel nga ang amahan di ay sa pinasugdan giwali gimantala kana sa katawhang Israel tungod kay ang Israel mao ang katawhan sa Dios, sila mao ang gipili ingon nga katawhan wa pa maabot ang atong Ginoong Jesucristo na ng panahon na Brad Samuel, di ba? Karon ang ato namang ipakita sa Biblia. Ang pangutana sumala sa Biblia Brad Samuel, ang Israel sila bagyod ang giila nga maugyod ang katawhan sumala sa Amos kapitulo 3 bersikulo 1 ug 2 sila bagyod ang giila sa Dios nga maugyoy katauhan ni Jehova kanhi sa unang mga kapanahunan. Ang katawhan nga Israel Brad Cesar mao gyud na ang giila sa Dios nga katawhan wala siya maglaila og lain pang mga katawhan niadtong panahon na saglit ang katawhan nga Israel mao man ang iyang gipili ug siya usab ang nagtukod niining maong katawhan. Basahon ko ang prueba sa Amos ang kapitulo 3 bersikulo 1 ug 2 inyong patalinghugan pamatiya kining pulong nga gipamulong ni Jehova batok kaninyo o mga anak sa Israel batok sa tibuok nga banay nga gikuha ko gikan sa yuta sa Egipto nga nagaingon sa matud pa kamo lamang ang akong gila sa tanang mga kabanayan sa yuta busak pagaduaon ko kamo tungod sa tanan ninyong mga kasalanan. Busa ang Israel lamang mo'y gipili sa Dios nga iyang katawhan ba Cesar wala na siya magpili pa ug lain ba nga mga katawhan gawas lamang sa katawhan nga Israel. Karon kining katawhan nga Israel kay mauman sila ang giila o gipili sa Dios kanhi sa unang panahon wa pa ang Kristo ha. Isa tibuok nga yuta Brad Samuel imong i-read ang ikaduhang hari sa tibuok nga yuta o sa tibuok nga kalibutan sa lain nga pagkasulti. Sa tibuok nga yuta o tibuok nga kalibutan ang Israel balamang maugyod ang inunta sila lamang gayud ang inuntang katawhan nga special gyud nga maugyod ang katawhan sa atong Ginoong Jehova kanhi sa unang kapanahonan. Kaya ang Israel Brad Cesar wala man magpili mo may gipili sa Dios ug wala man siya magila og lain pang katawan gawas niya ana ang katong ka Israel ni adtong panahon na ngayang gipili mao lamang ang naay Dios ni adtong mga panahona mga malnamo nga magsun kay mao man ang gipili sa Dios niya basahon ko ang ikaduhang haro sa iyang hari sa iyang kapitulo sa iyang 5 sa kapitulo 5 bersikulo 15 inyong patalinghugan gingon ug siya mibalik kadto sa tao sa Dios siya ug ang tanan niyang kauban ug mianha ug mitindog siyang atubangan ug siya miingon aniya karon ako manahibalo nga walay Dios sa tanang yuta gawas sa Israel busa karon ako magahangyo kanimo dawaton mo ang usa
kagasa sa imong alagad. Busa niadtong panahon na kumu ang Israel mao ang gipili sa Dios, wala siya mag-ila og lain pangkatawan, gawas niya na ang Israel o ang Israel lamang maoy na ay Dios ni adtong tibuok, panahon na sa ngayuta. tibuok ngayuta mga mahal namo nga mga Wa kagaigsunan. pay Kristo ana nga gisgutan. So dili nato malalis Brad Samuel nga dili kita supak di ay about sa amahan. Pero ato ning ipatinaw nganuman nga wa man ta magwali sa amahan. Nini atong kapanahunan sa Espiritu Santo na ay mga dahilan, dunay mga katarungan ni ana, pero wa may supak nga ang Dios nga amahan nga mao si Jehova giwali kana sa iyang katawhan nga Israel. Mga higala ug mga kaigsuonan. Pero ang ato namang isunod sa pagpangutana Brad Samuel, ang kadtong katawhang Israel, sumala sa ato mabasa sa Biblia, gihatagan ba gito silag mga tulumanon? Unya ang maong mga tulumanon wa gyud to makatuman ang katawhang Israel. Instead nga sila mao ang gipili ingon nga katawhan sa tibuok nga kalibutan ang katawhang Israel sa diha nga gihatagag mga tulumanon, mga balaod sa amahan nga mao si Jehova. Nakatuman ba ang katawhang Israel sumala sa imong babasa sa Ezekiel kapitulo 20? Aniya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia kung kadtong mga katawhan nga Israel nga gitagaan og kasuguan sa Dios, ila sa ida paghatag lugar sa Dios og kasuguan, ila baning gituman usab ang kasuguan nga gihatag sa Dios ngadto kanila niadtong maong katawhan niya sa Ezekiel sa iyang kapitulo 20, basahon nato ang puriba kung ila baning gidawat og ila baning gituman Gituman ba? balaura nga mao ang gihatag sa Dios ngadto kanila. Sa 20 sa kapitulo 20 sa Ezekiel sa bersikulo 11 hangtod sa bersikulo 13 inyong patalinghugan mga mahal namo nga mga kaigsunan. Matud pa sa atong mabasa, ug gihatag ko kanila ang akong kabalauran ug gipakita kanila ang akong mga tulumanon nga kung tumanon sa tao siya mabuhi diha kanila. Busa gihatag daw sa Dios ngadto sa mga tao kadtong katawhan nga Israel ang kabalauran ug kasuguan sa Dios nga matud pa og Mga tulumanon. ug gipakita kanila matud pa sa tungwasa ang akong mga tulumanon nga kung tumanon sa tao siya mabuhi diha kanila ug kini iya bagituman bako ni sa mga katawan nga Israel. Padayon ta sa bersikulo 12 inyong patalinghugan, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlaw igpapahulay kalakip na niini ang paghatag sa kasuguan sa Dios Ang adlaw ipagpahulay. aron mahimong usa ka timaan sa tiliwala kanako ug kanila aron sila makaila nga ako mao si Jehova nga nagabalaan kanila. Unya Sa 13. sa 13 kung ila bagyo kining gituman matud pas 13 Ang mga balaod. apan ang mga balaod apan ang balay sa Israel katong katawhan sa Israel nga gipili sa Dios kani misukol batok kanako misukol batok sa Dios didto sa kamingawan sila wala magalakaw sa akong kabalauran o gisalikway nila ang akong mga tulumanon nga kung bantayan kini sa tao siya mabuhi diya kanila ug ang akong mga adlaw ipapahulay ilang gipasipilahan matud pa sa hilabihan gayud. Unya ako mingon nga ibubo ko ang akong kaligut-gut diya sa ibabaw nila didto sa kamingawan aron sa pag-ut-ut kanila. Busak kadto di ang mga katawhan nga Israel Brad Cesar kanhi nga gipili sa Dios o nga iyang katawhan Wala niya makatuman. kinig balaod sa paghatag niya balaod nga matupak kun unta tumanon to nila sila mabuhi pero wala man nila timana nganuman tungod kay ilang gisupak ang kabalauran nga gihatag sa Dios ngadto kanila. Ug sa 16 Brad Samuel akong pagbasahon padayon tanig ingon tungod kay gisalikway nila ang akong mga tulumanon katong katawang Israel Yadtong ug katawang sila wala maglakaw sa akong kabalauran ug na nagpasipala sa akong mga adlaw ipagpahulay kay ang ilang kasing-kasing na nagsunod sa ilang mga Dios-Dios. Ang usa di ay sa mga tulumanon ug balaod nga gihatag sa Dios ngadto kanila nga wala makatuman ang katawang Israel tungod kay ang katawang Israel nag-alagad sila sa mga Dios-Dios, nagsunod sila sa mga Dios-Dios sumala sa atong nakitang pahayag sa Biblia. Karon ang pangutana Brad Samuel,
Mayo tingali imong i-read ang Exodo Kapitulo 32. Kung unsa ba kining mga Dios nga diin maoy ginaalagaran sa katawang Israel, instead nga sila gihatagan sila sa Dios og mga balaod nga unta aron nga sila mabuhi apan wala motuman ang katawang Israel. Iunsa ba katong usa sa mga Dios nga maoy gialagaran sa katawang Israel? May tingali mong basahon ang Exodo, imong pagbasahon, Brad Samuel, ang Exodo Kapitulo 32, versikulo 1 ngadto sa 8. Anya Barsisar, basahon ta kining giingon mong sitas nga mao ni ang usa lugar nga gialagaran sa Dios, Gialagaran sa mga katawang Israel nga Dios. Gilagaran sa mga katawang Israel nga mga Dios matud pa sa Dios nga atong nabasa. Kung unsa kana ang usa sa ilang gialagaran yaw. Sa giingon mo nga sitas sa 32:1 hangtod sa 8 akong pagabasahon og inyong patalingugan giingon og sa diha nga nakita sa katawhan nga si Moises nagdugay sa paglugsong gikan sa bukid, ang katawhan nagtigom sa ilang kaugalingong ngadto kang Aaron ug miingon kaniya kadtong moong katawhan nga kanang sa Dios nga mga Israelon kani matud pa tindog ug buhati kami ug mga Dios nga magauna kanamo kay may tungod niining Moises kadtong tawo nga nagkuha kanamo gikan sa yuta sa Ehipto, kini wala o kami wala nang hibalo kung unsay nahitabo kaniya. Po sa tabrak kadiyot, Brad Samuel, ang nahitabo day natong mga panahon katawhan sa panahong Israel tungod kay si Moises nadugay man sa paglugsong mo dito nga man ang siya- mga Israel ingon nga to ka nga Aaron nga pabuhat sila mga tindog Diyos. og buhati kami og mga Dios nga magauna kanamo matud pa sa katawang Israel. May tungod niining Moises kadtong tawo nga nagkuha kanamo gikan sa Ehipto, kami wala manghibalo kung unsay nahitabo kani. Padayon na sa Padayon tas versikulo Dos. 2 mga mahal namo nga magsunan. Og si Aaron mingon kanila, panangtangak ninyo ang mga arios panangtangan ninyo ang mga arios, mga bulawan nga atua sa mga dalunggan sa inyong mga asawa ug sa inyong mga anak nga lalaki. Og matud pa sa inyong mga anak nga mga babae ug dadak kini ninyo ngari kanako mo na ang madasyon lugar ni Aaron nga ipatanggal lugar ang ilang mga arios sa ilang mga kanang mga arios nga bulawan nga na lugar gisuot sa ilang mga kanang mga anak o mga asawa o ipadala lugar diya sa tubangan ni Aaron. Padayon ta sa 3 kung unsa lugar ang buot ipasabot o gihimo niya itong mga arios nga gisugo ni Aaron lugar. Ug ang tibuok nga katawhan nanangtang sa mga arios, ang bulawan nga diha sa ilang mga dalunggan ug gidala kini ngadto kang Aaron. Itanggal na. Ug siya midawat o siya nagdawat niini nga sa mga kamot nila o gikulit kini niya uban sa usa ka silsil o gihimo niya kini nga usa ka nating baka nga tinunaw ug miingon siya o sila, kini sila mao ang imong mga Dios o Israel nga mikuha kanimo gikan sa yuta sa Ehipto. Busa katudi ang mga arios nga ipatanggal nga gipadala lugar ni Aaron ngadto sa tabangan, ang tumong ni ato Aaron sa paghimo ligar gipurma niya kana yang gisilsil, gipurma niya kana og kanang baka sumala sa atong nabasa dayon unya sa bersikulo 5 gingon og sa diha nga si Aaron nakakita niini nagtukod siya og usa ka alaran sa atubangan sa nating baka og si Aaron nagmantala og miingon ugma mao ang fiesta ni Jehova. Og nagmata sila sa pagsayo sa sunod nga buntag ug naghalad sila og mga halad nga sinunog og nagadala sila og mga halad sa pakigdait og milingkod ang katawhan sa pagkaon og sa pag-inom og nagpanindog sila sa pagdula nagpanindog sila sa pagdula sa site. Og siya ba mingon kang Moises, lumakaw ka, lumugsong ka
mangadto sa ubos ginana gimanduan na lugar si Moises sa Dios kay dito pa siya bukid lugar niini sa Panahon na, kanang panahon na. kay ang imong katawhan nga gikuha mo gikan sa yuta sa Ehipto na nagdaot sa ilang kaugalingon sila matud pa sa utso mahisamang o nahisamang sa hinanali o gikan sa dalan nga akong gisugo nasimang sila sa hinali daw gikan sa dalan nga iyang gisugo sa nga aking gisugo sa Dios kanila og nga nagbuhat sila ni alang kanila og usa ka nating baka ang tinunaw og na nagsimba sila niini og na naghalad sila niini og tanan og na nag-ingon kini sila mao ang imong mga Dios o Israel nga nagbuhat kanimo gikan sa yuta sa Ehipto. Bisag diha lang taman ba Samuel, klaro na kayo. Nahitabo diay sa mga katawang Israel ni adto Brother Cesar, Tungod nga Dios ang ila untang sundon na nagsunod na sila sa lain nga Dios. Nga Ang mao? usa sa Dios nga ilang gisunod mao katong nating baka nga gitunaw Ni Aaron. Aaron nga gigamit tag silsil ug mao kadto ang ilang giadap nga mao ang ilang Dios ni adtong panahona. Oh, klaro kayo ang usa di ay sa kasaypanan nga gihimo sa katawang Israel kay gitagaan to sila mga balaod pero wa makatuman tungod nadtong ilang pag-alagad na instead nga si Huba mo ilang alagaran apan didto na noon sila nag-alagad sa baka nga gihimo ni Aaron. Karon unsa pa ang gibuhat sa katawang Israel nga maoy nakapasuko sa Dios ngadto sa katawang Israel. Basahon ko ang Maghuhukom Kapitulo 2 versikulo 11 ngadto sa 14 nagihon og ang mga anak sa Israel naghimo natong dautan nga mga mata ni Jehova og na nag-alagad sa mga Baal una na pod Baal na pod ang ilang galagaran og ilang gibiyaan si Jehova ang Dios nga ilang ang mga amahan nga nagdala kanila gikan sa yuta sa Ehipto og na nagsunod sa ilang mga Dios sa mga katawan nga naglibot kanila og nagyukbo sa ilang kaugalingon ngadto kanila og ilang gihagit si Jehova sa kasuko og ilang gibiyaan si Jehova na ag-alagad kang Baal og kang Astarot og ang kasuko ni Jehova misila o batok sa Israel og siya naghatag kanila ngadto sa mga kamot sa mga kaaway o mga ngagaw nga na nagpangagaw kanila og iyang gibaligya sila ngadto sa mga kamot sa ilang mga kaaway og naglibot aron dili na sila makatindog sa tubangan sa ilang mga kaaway. Busa ang katawang Israel dili lamang kay ang baka ang ilang galagaran kundi nag-alagad sila sa mga Baal o kang Astarot nga ilang gihimo kining gialagaran instead nga unta si Jehova mao ang ilang alagaran apan mao lagi itong giingon sa Ezekiel Kapitulo 20 nga ang katawang Israel gitagaag mga balaod apan wala sila mituman og misukol sila sa Dios mao ang hinungdan diay sa katawang Israel mga higalag magkaigsunan bisan taliwala sa pinasugdan ilang giwali si Jehova apan miabot ang panahon nga ang Israel wala na sila magtuman sa mga balaod ug tulumanon nga gihatag sa Dios ngadto kanila. Mao kana ang kasaypanan sa katawang Israel. Karon ang Busa mo pangutana- gani hinungdan Brother Cesar, umuikan kumo lugar sa ilang pagsupak, paglapas niadtong mga balaod sa Dios, niadtong mga katawan ng Israel nga wala nila tumana, nahimong matud pa ang Israel nahimo kanang niabot sa pataas nga panahon nga ang Israel nahimo kanang walay Dios. Kanuman kay wala man nila supa tumana ang kasuguan o balaod sa Dios nga gihatag kanila inay ang Dios ang ilang sundon nag-alagad sila sa lain nga Dios niadtong panahon busa mo hinungdan nga ang Israel niabot dunay panahon nga hataas nga panahon nga nahimo kanang walay Dios niya. Basahon ko ang prueba Brother Cesar sa ikadang Kronika sa ang kapitulo 15 bersikulo 3 inyong patalingugan karon sa usa ka taas nga panahon ang Israel walay matuod nga Dios ug walay usa ka na tinudlo
tudlong sacerdote ug walay kasuguan. Nga naman, tuod kay wala sinila tumana, ang Dios nasuko ngadto kanila kay inay siya mo isundon, ang ilang gisunod niadtong panahona ang Dios na nga nila ni Baal, ang kang Astorot mo ilang ginudbusa niadtong panahon na diay panahon nga ang Israel walay Dios niadtong panahon na ug walay mga natudlong mga saserdote. Oh, mao kana ang nahitabo sa unang katawhan sa Dios nga mao ang Israel. Karon, unsa ang tugon sa Dios ngadto sa katawang Israel sanglit wala man sila makatuman? Dunay mga balaod usab ang Dios nga bilin tugon ngadto sa iyang katawhan. Unsa man ang sugo sa atong Ginoong Jehova ngadto sa iyang katawhan kay wa man to sila makatuman. Sa Jeremias, Brad Samuel, basaha ang Jeremias 31. Basaon ko, Brad Sisa. Unsa ang sugo sa Dios ngano nga ang instead nga atong Ginoong Jehova mao unta ang ilang alagaron ug simbahon, unsa ba ang tugon nga bag-ong tugon nga gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawang Israel tungod kay wa man sila katuman? Gipapadayon ba katong pagmatala sa atong Ginoong Jehova? Sumala sa atong nabasa kaganina, gipapadayon man to ang ilang pagwali kang Jehova, ila man tong giwali gani bisan pang ilang mga anak mo gihimo ang pagmatala sa atong Ginoong Jehova apan tungod kay wa man sila makatuman sa mga balaod, ang katubang ngalan nga Jehova gihatag bagyod nga kadto duna giutlanan sumala sa gipakita sa Biblia. Kumo kay wala man nila tumana ang kabalauran Jehova, Brad Cesar, busa ang Dios nga mao si Jehova naghimo na siya bag-ong tugon nga kun unsa kanang bag-ong tugon nga iyang gitugon ngadto tali sa katawan nga Israel, nga kun unsa kanang tugona nga tugon kana may tugon nga dili na itudlo o dili na hisgutan pa ang iyang ngalan. Unsay prueba mga malnamo nga magsunan niya sa Jeremias sa kapitulo 31 bersikulo 31 kama 34 lang aron makadiging tag oras gingon aniya karon ang mga adlaw maabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Kung usa kanang tugon nga gitugon sa Dios ngadto sa iyang katawan nga Israel kanhi, kung usa kanang maong tugon matud pa nga bagong tugon matud pa niya sa 34 atong ipadayon og sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsig katawo ug ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsoon sa pagingon, ilhon mo Jehova kay silang tanan na nagpakailan na kanako gikan sa labing diutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Jehova. Busa kuno sa kanang tugon nga gitugon sa Dios ngadto sa iyang katawan ng Israel, kumo ang Israel wala man tumana ang kasuguan sa Dios kani, busa naghimo ang Dios og bag-ong tugon nga kuno sa kanang tugon nga dili na hisgutan o dili na itudlo pa ang iyang ngalan, mga mahal namo nga mga kaigsoon. Nganong gisugo man ni Jehova nga di na itudlo niyang pangalan tungod kay ang katawang Israel nagkasala sila, inbis unta nga ang Dios may ilang alagaron apan wala sila makatuman, mo'y hinungdan nga ang Dios nasuko kanila, mao nga dunay tugon si Jehova nga dili na itudlo ang iyang pangalan. Bisan sa unang kapanahonan gitudlo kana apan miabot ang kapanahonan nga dili na pod itudlo ang ngalan ni Jehova tungod kay mao kana ang bag-ong sugo nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhang Israel nga di na itudlo ang iyang pangalan, pero sa pinasungdan gitudlo kana. Karon sa Biblia si Jehova walay lalis nga si Jehova usa siya ka Dios nga kahayag. Basahon ko ang giingon sa Isaiah 60:19, ang adlaw dili na maong imong kahayag sa adlaw, nitungod sa kahayag mudanag ang bulan. Kanimo apan si Jehova mao ang kahayag nga walay katapusan, kanimo ug ang imong Dios mao ang imong himaya. Di man anta nga sa pinasugdan si Jehova kahayag, pero ning abot ba
ang ngalan ni Jehova nga kangit-ngit na pod, Brad Samuel, tungod mao kana ang prinsipyo nga gihatag sa Dios. Naabay mabasa sa Biblia, bisan taliwala nga nabasa nato nga si Jehova kahayag, miabot ba yun ang panahon nga ang adlaw ni Jehova kangit-ngit na pod, sumala sa imong mabasa sa Amos? Ni Brad Cesar, bisan tuod sa kahayag siya sa pesinugdan, Brad Cesar, si ang ngalan nga Jehova o si Jehova mismo, miabot pod ang panahon nga kangit-ngit na pod ang iyang kapanahunan, Brad Cesar. Matud pa sa atong nabasa sa pinasugdan, kayag sila, pero dunay ang pagkakayag niya, dili kana dumalayon. Tuod kay niabot ang panahon nga ang adlaw ni Jehova kangit-ngit na pod, sumala sa atong mabasa dinhi sa Amos ang kapitulo 5 bersikulo 18 atong pagbasahon niya ikama nato sa bersikulo 20, mga mahal namo nga magsihan. Ingon patalingugan gingon, alawot kamo nga nagatingwa sa adlaw ni Jehova, ngano man nga buot kamo nga mga moabot ang adlaw ni Jehova. Giagig pangutan, ang adlaw ni Jehova kangit-ngit man ug dili kahayag. Sa 20, dili ba kangit-ngit ang adlaw ni Jehova ug dili kahayag? Dili ba gayud hilabihan nga kangit-ngit ang dili ba hilbalihan kangit-ngit ug walay kahayag ni ana busa ang adlaw di ay ni Jehova, Brad Cesar. Miabot di ang panahon nga kangit-ngit na pod ang adlaw ni Jehova ug katong nagatingwa ni ana matud pas 18, alaot kamo nga nagatinguha sa adlaw ni Jehova, tuod kay ang adlaw ni Jehova kangit-ngit man ug dili kahayag. Karon mo hinungdan di ay mga higalag magkaigsuunan nga ang katawang Israel, instead nga sila mao ang espesyal nga gipili sa Dios apan tungod sa ilang pagsupak sa mga balaod sa Dios, mo hinungdan nga dunay tugon ang amahan nga di na pod itudlo ang iyang pangalan, pero sa pinasugdan gitudlo baya na. Pero ning abot na pod ang panahon nga instead nga si Jehova kayag, may abot na pod ang panahon nga kangit-ngit. Sa unsay hinungdan ug unsay mga katarungan ngano nga gingon sa Biblia nga kangit-ngit na pod si Jehova? Dunay rason ni ana, mga higalam nga kaigsuonan, aron mulusot ang anak, sumala sa ato mabasa sa Biblia, para mulusot ang ikaduhang panahon ba sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa bay gipakitang payag sa Biblia? Dinhi sa basahon sa Deuteronomio kapitulo 18 ug ayang bersikulo 18 nag-ingon, magpatalinghog ako kanila sa taliwala sa ilang mga igsuon, usa ka manalagna nga sama kanimo ug igabutang ko ang akong mga pulong sa iyang baba ug siya magasulti kanila sa tanang nga isugo ko kanila. Sa atong nakitang pahayag, matud pa sa basahon ni Moises, magpatalinghog ako kanila taliwala sa ilang mga igsuon, usa ka mga manalagna nga sama kanimo ug igabutang ko ang akong pulong sa iyang baba ug siya magasulti sa tanan nga gisugo ko kaniya. Karon dunay ibutang si Jehova sa Deuteronomio basahon, gibasa nato nga magbutang na pud siya usa ka manalagna kon propeta. Karon kinsa ba kining gisgutan nga ipatindog sa Dios nga mao ang usa ka manalagna o kon propeta? Kinsa ba kining ipatindog, Brad Samuel, nga propeta o manalagna, sumala sa Buhat kapitulo 3 bersikulo 22? Giansiran ba kinsa kining manalagna o propeta nga ipatindog usab ni Moises? Sumala sa Biblia, gitinaw ba kung kinsa kining propeta ug manalagna nga ipatindog na pud sa Dios sa Buhat kapitulo 3 bersikulo 22? Yeah, Brad Cesar, basahon ta ang gingon mo nga sitas kung kinsa kanang propeta nga ipatindog sa Dios na pud. Yaw, sa gingon mong sitas sa Buhat 3:22, imong patilingugan kay si Moises nag-ingon, usa ka propeta gikan sa inyong kaigsuonan, igapatindog sa Ginoong Dios alang kaninyo, maingon sa iyang pagpatindog kanako, magpapatalinghog kamo kaniya. Yadtong propeta nga ipatindog sa Dios, sa matud pa sa tanan nga iyang igasulti kaninyo. Busa doon na daw ipatindog nga propeta matud nga kung kinsa ni Moises nga kung kinsa kanang propeta nga ipatindog sa Dios nga angay pod patalinghugan sa tao inigtindog ni anang mga propeta,
Matod pa sa atong nabasa sa Biblia, Brad Cesar, basta dunay propeta nga ipatindog. Karon, Ha? ang pangutana karon Brad Samuel, kay gisgutan man nga dunay ipatindog na pod nga propeta, kibali nga ipatindog na pod sa Dios. Kay sa unsa mang paagi ngano nga Dios naghatag man nga dunay mga o dunay propeta nga ipatindog. Kay unsa ba di ay kadtong unang pakigsaad sa atong Ginoong Jehova? Kay hingpit pa to sumala sa Hebrehanon 8:6 Brad Samuel. Mao na ba gyud to ang hingpit na gyud ang maong mga kasuguan sa atong Ginoong Jehova? Unsa bay pahayag sa Biblia Brad Samuel? Mao na ba to ang kahingpitan? Ani ba si Sir? Mo din nay tubag dahil per si Sir ngano nga ang Dios nagtugo nagsugo nga magpatindog siya laing propeta nga diya sa mga propeta nga iyang ipatindog ana pud ka magpatalingog niya ngano man tuod kay kadto diyang unang pakigsaad nga gihimo sa Dios sa panahon sa Israel nga mo si Yuba duna patoy kakulang Brad Cesar dili pato hingpit o perpekto nga katong maong pakigsaad niya basa unta ang Hebrehanon sa ang 8 kapitulo 8 bersikulo 6 atong pagabasahon hantod sa bersikulo ato lang ni pagabasahon gingon apan Ito sa ingon 13. ay mo sa karon si Kristo mas misulod sa usa ka panag-alagad matod sa bersikulo 7 sa sugod Sige. aron makadagyot tag oras Okay. kung kadtong unang pakigsaad wala pay kulang wala untay kay gayunan alang sa ikaduha timanan ta nga dunay unang pakigsaad pa pero ang unang pakigsaad giingon nila nga katudunay kakulang busa kun kanang hingpit pa to wala untay kay gayunan alang sa ikaduhang pakigsaad padayon tas 8 apan kay iyaman silang nakaplagan nga may kakulang siya nagaingon moabot ra ang mga adlaw nagaingon ang Ginoo nga pagaymuon ko ang usa ka bag-ong pakigsaad uban sa kaliwatan ni Israel ug sa kaliwatan ni Huda dili ingon nga sa pakigsaad nga gihimo ko uban sa ilang mga ginikanan niadtong adlaw sa akong pagunit kanila sa kamot aron sa pagdala kanila sa gawas sa yuta sa Ehipto kay wala sila magpahimutanon o magmatinumanon sa akong pakigsaad ug busa wala ako manumbaling kanila nagaingon ang Ginoo kay mao kini ang pakigsaad nga akong pagahimon katong pakigdasaan nga kanang dunay kakulang nga matud pag-ingon nga kay kulang man dunay kay gayunan sa ikaduha uban kaning matud pa kay mao kini ang pakigsaad nga akong paghimon uban sa kaliwatan ni Israel tapos niadtong mga adlaw nagaingon ang Ginoo igabutan ko nga akong mga sugo sulod sa ilang mga salabutan ug igasulat ko kini silad sa ilang mga kasing-kasing ug akong mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan ug ang matag-usa kanila matud pa dili na magtudlo pa ang iyang isig katawo ni matag-usa kinahanglan magatudlo pa sa iyang igsuon sa pag-ingon ilha ang Ginoo kay ang tanan nakailan na man unya kanako sukad sa labing jutay hangtod sa labing dako kay ako magabaluyon ug sa ilang kalapasan ug ilang kasalan dili ko na paghinumduman pa busa sa 13 padayon ta sa paghisgot niya na sa bag-ong pakigsaad giisip niya ang naunang pakigsaad ingon o katong saad nga bulaton nila ni Moises sa kaning panahon nga matud pa sa mga propeta nga giisip niya katong unang pakigsaad nga gisgutan sa Dios giisip niya ang naunang pakigsaad ingon nga kinaraan na og bisan unsay kinaraan na og tigulang na kana hapit na mahanaw busa mo na hinungdan nga katong unang pakigsaad kulang dito mo hinungdan nga niabot nga dunay bag-ong pakigsaad Cesar tud kay katong unang pakigsaad kulang isip kadto sa Dios nga kanang kulang dili pa perpekto busa katong panahon sa kang Moises panahon sa kang Moises mga maoy hinungdan di ay nga atong Ginoong Kristo maoy gipadala ha sumala din niya kung pagkabasahon kani ang bugna og pinagi kaniya ang tagsa-tagsa nga mituo gipakamatarong gikan sa tanang butang nga gikan ini wala kamo pakamatarong nga pinagi sa kagsuguan ni Moises ang
ang pangutana, asa naman di ay nga kasuguan mo sunod ang tao? Kay si Kristo man mao ang gipatindog nga propeta sumala sa Biblia. Asa na nga kasuguan nga sundon sa tao sumala sa Galacia 6:2 Brad Samuel. Aliya, Kasuguan Brad, paghapon kang Moises nga kadtong kasuguan ni Moises giideklarar man nga katukulang o katutigulang og hapit ang manaw unya kay kulang dili pa maong kagpitan busa dunay giingon ang Dios nga pagamaturungon pinagi sa kasuguan wala na pagamatarunga ang tao sa kasuguan ni Moises asa na madiay nga kasuguan ang sundon sa tao sumala sa Biblia. Aniya ba Cesar kung asa na kasuguan nga angay sundon sa tao tay kay atong nabasa nga katong unang pakigsad unang kasuguan nga gipatuman ni Moises duna toy kakulang busa kanang dili nato magpadayon sa lain nga termino busa naay kay duna may kakulang dili magpadayon busa naay kay gayunan sa ikaduha nga pakigsad busa ang kasuguan nga atong pagasundon ni gitugan kung asa na nga kasuguan ang atong dawaton o pagasundon ni aning ikaduhang panahon niya sa Galacia sa kapitulo 6 bersikulo 2 inyong patalinghugan gingon matud pa na magayungay kamo sa mga mabugat sa usag-usa ug sa pag-ingon ni usag ingon ni ana tumana ang kasuguan ni Kristo busa Asa na nga kasuguan ang kasuguan ding kay wala naman tong kang Moises. niya ba Cesar ang kasuguan nga ipatuman sumala sa Biblia ang kasuguan sa atong Ginoong Hesukristo. Kadto di ay kasuguan ni Moises, ha? Wala na di ay ito. Busa mi lutaw ang ikaduhang panahon Saad, sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay ang kadtong balaod kanhi sa panahon sa kang Moises kulang to mao man nagigingon sa Biblia tigulang na og hapit ng mahanaw. Musa mauday hinungdan nga gipadala ang Kristo dinhi sa kalibutan kay ang kadtong balaod sa Israel nga gisunod ni Moises kulang kadto. Ug mo'y hinungdan nga milusot ang ikaduhang panahon sa atong Ginoong Kristo na panahong Kristiyano kinsa na ang kasuguan nga sundon kasuguan na sa atong Ginoong Hesukristo. Basa ragot pagbalik Brad Samuel ang Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 5 ngadto sa 10 ug unsa ang nahitabo ni adto. Hebrehanon Brad Cesar, basahin Yes, ko balik. ang kanang Kapitulo 10, bersikulo sa kapitulo 5, 10 bersikulo 15 hantod sa 10 inyong patalinghugan gingon tungod ni ana sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan siya miingon ang mga halad iniya ug mga gasa wala mo tingwa kunili usa ka lawas kanako imong gitagana ug sa mga balad nga sinunog ug sa mga halad tungod sa sala ikaw walay kahimuot niya ana mingon ako tanawa ako miani sa pagtuman sa imong kabubuton o Dios sumala sa naisulat mahitungod kanako diya sa basahon sa ngalinukot sa iyang pag-ingon sa bersikulo 8 sa unahan ikaw wala magtinguha ni may kaymuot sa mga halad inihaw ug sa mga gasa ug sa mga halad nga sinunog ug sa mga halad tungod sa sala kini gihalad tuman sa kasuguan siya midugang sa pag-ingon tanawa ako mihani sa pagtuman sa imong kabubuton ang nauna iyang gibungkad katong ka Moises. katong ka Moises aron ang ikaduha iyang pagatukuron matud pa sa 10 ug pinaagi sa maong kabubuton kita nahinlo gikan sa sala pinaagi sa mga kausara ug ang dayon matud pa nga naghalad sa lawas ni Kristo busa nga mao kana ang katong unang balaod sumala sa Biblia bungkag na to sa panahon pag-abot ni Kristo ka naman tud kay ang unang panahon god mga malnabo kulang to dunay kakulang kay sa una ang halad kapasluan sa sala mo man tong mga baka nating kanding nating karnero pag-abot kang Kristo dili na ang mga kanding ritual nga ilang gihimo kundi mismo ang lawas ni Kristo mao na ang iyang halad mga sa sala o pagtabon kana
sa sala, pagluwas kana sa kasaypanan sa tao ni adtong panahon na ang lawas ug ang dugo mismo sa atong Ginoong Kristo. Mo na gingon nga gibungkag ni Kristo ang unang pakigsa. Oo. Kay kulang Wa to. Aron ang ikaduha iyang pagkatukuron. Mao nang dilusot ang ikaduhang panahon sa atong Ginoong Kristo karon ni atita. Dugangan pa nato Brad Samuel, basahon ko kini usa ka Biblia nga ang pulong sa Dios giingon kana dinhi sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 16. Kadtong kasuguan ni Moises giingon, apan karon nasayra na namo nga gipakamatarong sa Dios ang tao pinagi sa iyang pagtuo kang Kristo Hesus ug dili pagtuman sa kasuguan ni Moises. Busa katong kasuguan ni Moises wala na to. Diha nata sa suguan sa atong Kristo sa ikaduhang panahon. Nganuman tungod kay basa ragod Brad Samuel sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 14 ngadto 16 ug unsa kadtong balaod ni Moises. Unsa ba ang balaod kadto ni Moises? Ang ikaduhang Korinto Brad Samuel basaha ang kapitulo 3 bersikulo 14 sumala Don sa Cesar, imong pagabasahon. 3 bersikulo 14 mao kini kun unsa ang balaod ni Moises atong basahon ang 3:14 Oo, sa 16. ikadang Korinto hantod kana sa bersikulo 16 mga mahal namo nga magsyon inyong patalingog hiugan matud pa apan ang ilang mga salabutan nangagahi kay bisan pa hangtod ni ining mga adlaw karon sa mga basa sila sa mga daan nga mga pagigsaad ang maong tap-tap nagapabilin gyapon sang lit kini makuha man lamang pinagi kang Kristo matud pa oo hangtod ni ining mga adlaw karon sa magabasa sila kang Moises ana ay tap-tap nga magalinis o magalimis sa ilang mga huna-huna matud pa apan sa diya nga ang tao makadangop na sa Ginoo ang maong tap-tap pagakuhaon matud pa Sa samtang dili ato pa di ay kadto di ay kasuguan nga gipapatuman kang Moises matud pa oo hangtod nining ang mga adlaw karon sa magabasa sila kang Moises kadto mga balaod ba ana ay tap-tap nga magalimi sa ilang mga hunahuna apan sa diha nga ang tao makadangop na sa Ginoo kang Kristo man ang maong tap-tap pagakuhaon busa ang tao kung magsunod sa balaod ni Moises kulang naitap-tap kulang ang nya ilang dapat mga mata. tap-tap niya tanawa ra God Brad Samuel kung tap-tapan mo mata kakita pa ka di na go kakakita ingon ni ana magahigalag magkaigsuunan ang among mga prinsipyo nga ni ana kita sa kaduhang panahon apan dili lamang sa kaduhang panahon kita mga higalag magkaigsuunan kay ang gisgutan sa Biblia there are three that be record in heaven the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. So naa sa Biblia nga naa ang tulo Amahan, Anak ug Espiritu Santo karon ni apatas ikaduha sa panahon pa sa atong Ginoong Hesukristo. Unya Brad Samuel kay alanganin naman tas oras lagi atong isaysay dinhi sa sunod nga Domingo pohon ang ikatulo nganong naay ikatulo nga maong Espiritu Santo nagbuot-buot balangta sa atong kaugalingon mao kana karon mga higala mga kaigsuonan nga dili malalis nga ang prinsipyo sa pagtulunan sa PBCM ana ay tulo Amahan, Anak ug Espiritu Santo ug ato kanang nailhan kung kinsa ang Amahan sumala sa Biblia mao ang atong Ginong Yuba ug kinsa usab ang ngalan sa Anak mao ang atong Ginong Hesukristo ug ang ikatulo mao kini karon nga matubang ang tao sa bag-ong pangalan nga wala masabti sa tao busa among aghaton ang ato ang mga higala ug mga suking tigpaminawan nga sundan lamang kining programa sa pagtulunan sa PBCM aron among isaysay dinhi ang ikatulo nga kapanahonan sa Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo usab magpakatao magbaton usab og lawas kun si Kristo nga ang Word nagbaton og lawas sa Biblia usab nga ang Espiritu Santo magbaton usab og lawas nga mauna siya unya ang magtudlo sa tanang mga butang nga wala kini gisaysay sa mga nagkalaing mga
gayon kundi dinhi lamang sa pagtulunan sa PBCM ninyo may baluan nga ang pagtulunan sa Espiritu Santo mao na gyud kini ang dawaton nining atong kapanahonan karon ni atong bag-ong panahon kay ang wali sa atong Ginoong Kristo sa makadaghan na namo dinhing gisaysay kulang gihapon to Brad Samuel. Sumala sa Biblia dili pa to hingpit. Nabasa na ba na nato sa makadaghan din amo gapon na kanang ipapadayon kung padayon ba ang pagtudlo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo kung magpapadayon well ato ipadayon pero giputol gani ato po ng putlon para mulusot ay katulong panahon sa Espiritu O Santo. dili pud kita mo ingon nga kita imputol Brad Cesar. O, ang Biblia. Kung dili ang Biblia sumala sa Biblia kanang maong pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo duna usab kanay kinutuban mga malang. Sama sa amahan usab dunay kinutuban. Tungod Brad Samuel kay napupos naman usab ang atong oras, moingon na lamang kita, magpasalamat kita sa atong langiton nga magtutudlo nga may nagtudlo kanato sa atong kaalam, maong atong langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Kini ang iyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio uban usab kanimo Brad Samuel. O kiniusab si Brother Samuel Montemayor mingon na lang kaninyo no nga hangtod sa sunod Domingo manag-uban gyapon kita sa masamang oras ug istasyon ug maayong hapon kana o maayong udto kanatong tanan.